Wala ka kanahin mo nga suso. Data na lawlaw abado mo. An hindi kalman sa mali mo tanggal. Ha, wala kang hindi. Ilang sasakit. Hindi na naman. Nakamalag ka na. Ay, ako. Pero, nag-ilit to kay pantalon ko. Sa maduduwan di susuot ko ang pantalon. Iso mo nag-i-slack sila ini. Nakapong mo ini. Awanin Di na. ba niya may pasurot? At nagpagpaiso naglang kagsalat tiniklingan. Anya kaya nata sa mundi. Uy, tagtaginap ko nga eh. Ang nalaing ang salat tinik. Nakakimuna ka pa eh. Makabuputang iso mo. Ay, hindi ubot ko. Baka agkasarkante kaya nasa mundi eh. Munay. Baka agso tayo, 50 ko. Mabaling ha. Lagi nagsuan yun lang kung ano. Gawa ko ah. Naglaing ka mga siking ka na to sa No, ano po. Inlawa yung belt ko matinag yung pantalon. ay ramidam distro na ikam dito ni kala jumper. Ay, Jumper tawag na dahil. hindi. Jumper. Talagay so ni babalaw nga, yay okidoki dok. Masal sa gilid yun na. Mahasip. Ay kwarog kwa nang oh. Nakuha lang na doon parko. Di ko Yun auntie. siya dati. Ay, ni auntie. Tiriti, pimali mo dita siguro. 65-76. Ay 27. Kumarag. Pag-asan mo dyan nakita nga posmonte. 1 day 37 di nga daw sa. Yan ang mag-asan man. Dayo miliktaw kaunahan nga viewer tayo. Thank you. Oh, awan kumara cellphone. May sana. Ako na mara cellphone. Dapo kon. Nga sipon lang tino mo yan. Pero di pa ang pesa. Kal. Dapat ako. 65-76 inting. Kagawad ko nang pautangan nakman iti sardinas, tabalunak iti papanan may. Papanan ako na. Ni man Yay! Apa hang lumambi isda. Diyan. Natoy. Sulok ko na naawin may sam. Kagawad ko nang pautangan nakman iti sardinas, tabalunak iti papanan may. Papanan nyo ay akwarog. Sumuro takman kinitatakulas ang mapan mangalay ti kawayan iti bantay. Na, pangananwam iti kawayan. Agsursuro ak mamang aglaga. Nagagano. Alex saway na imbaga malam. O dudua kayo. Duduwa di. Uy, Nagagamot piman ni step niya. nagbeat kit di ah. Ya. Nagbeat. Pangananwam iti kawayan. Agsursuro ak mamit nga aglaga kagawad. Anyat lagaan nyo ngay. Basket, tiklays, kasjay kagawad. Ado ka no ti order dagiti karuba. Kunada atulungak ka now. Anya ka no? Kunana ado ka no ti order da. Purdiyan na siguro. Nya girigat nga bugasan. Nya ray gididap. Pumudot. Oh, wan pimudot. Ah, shit, pimudot na talaga oh. Oh, na pimudot na. Order dagiti karuba. Isu atulungak ka now ni tatakulas. Tapno adamat kwarta ka. Ada nga road sideline mo ah. Padasag lang nga. Kita kami ti panaglaga na. Anya ka no? Kita kami ti panaglaga na sakbay amaturog iti rabi ikat kasla nalaka. Apa nga dapay lati sakbay amaturog? Hindi ka kano diya susweldo ti 70,000. Ada nga road sideline mo ah. Padasag lang nga. Kita kami ti panaglaga ni tata kulas kat kasla naglaka. Tiag kayas lang ti medyo mabayag. Ado nga road ati pagsapulam. Agpasada kay ti tricycle. Tanod ka pay. Ita, sursuruan pa yan, daglaga. Tuyang badung. Yan taman ti mangurat-urat dito eh. Ay abo.
Shout out, kakabsat. Budot. Imulo tayo. Sila ka di karni baka siguro. Nadamag mo ka din ti pagsapulan ti kaaruban ni Kwarog a Nicolas. Ni Kwarog, akulas. Nadamag mo ka din ti pagsapulan ti kaaruban ni Kwarog a Nicolas. Kaya mo ka nag-speaker antay. Speaker te. Ijay ko, arito. Nagatoy ma. Kuya, magsikat na nagadal ka medisina. Mental health for teachers. Ay madi angkel taha kwamat wala ang matdagi jay basic. So, Pailaan nga mo. pala ka, nag-research sa ma'am. Uy, dapat ako dagi talaga nga Medical. medical. Kami ka mag-speaker, may kami na ag-gaze, Uy. pakatawa. Kasi. No speaker ka ti dagi ta kakastangkel talaga nga dagi tay graduate ti kwa ti medical. Oo, Yung rin ako na. mental health. Kaya mag-speaker ka man sa. Nagpapabang ala speaker ko. Wala naman speaker. Medyo lang mo ganti ba dangkel dan. Dengar ko ba kanya? Arita. Tuyang man. Una medical student ak nga mahanak mat nga dete talaga nga dagi ti amin ta kwa ti medicine nga Kuma. talaga wen. Arita, Biskaya din No yan. graduate ti Biskaya din. medicine ay dagi ka kasi mental health. Tano BS Bio ket ko lang dagi jay. No, Namatli sa idea. unangam no BS Bio no ag eskwela akong ti medicine mabalen. May tuloy. Ayun, kasi kailangan 4 years bago ka nga agwati doctor or nurse kasi Arita, mag-speaker. Nikadik. doktor. Nadamag mo ka din ti pagsapulan ti kaaruban ni Kwarog a Nicolas. Nikadikulas alaga. Ay, Maria. Nikadikulas laga. Laga ka na ti apelyido na ichay. Saan? Ka. Madiga? Nikadikulas laga. Saan pa? Nag-istoryada. Ito po pati viewers ko. Steph na liga mo. Nadamag mo ka din Dapat ti pagsapulan ti imudot. kaaruban ni Kwarog a Nicolas. Nikadikulas laga. Laga ka di ti apelyido na ichay. Saan sama? Saan na nga apelyido? Diniretso na lang. Birngas na Birngas. laang. Apo ka day, Saan tanalay ang nga apelyido? aglaga. Birngas na lang, tilaga. Lagas ka. Lagas. Laga ka di ti apelyido na ichay. Saan sama? Saan na nga apelyido? Birngas na lang, tilaga. Gaputan na lang aglaga jay tao, binirngasan dan itilaga. Uy na, taduda mo nga ngagnagan iti kulas. Isa binirngasan da ida. Anyamot nga iti birngas ni Kulas di tadaya. Kulas kamal. Tanalay nga kamal. Anya ti kamalan na. Kuha na lang nga kamal di, lamos. Lamo. Ya ka ni Step Mel. Step na magkumili na. Kamalan ka na eh. Surot sa nandinan, panagan na lang ni Step. Anyamot nga iti birngas ni Kulas di tadaya. Kulas kamal. Tanalay nga kamal. Nimot kulas di talaod. Ken kula, niya pa nga. Ni Kulas gaya. Kulas di talaod. Ket- Kan Kulas pugot tan. Haan, Ay. ket di ay. Wen ket Nimot kulas di talaod. Ket kulas. Pugot. pugot tanang isip. Ano po daw? Tanalay nga kamal. Nimot kulas di talaod. Ket kulas pugot. Tanang isip. Kay di na po daw ako las ngay. Kulas mistisaw. Badong. Nay, ada ka mait ko araw. Agkay kayas ka? Manmano nga minti pasahiros ita nga oras, tataba daw. Isungag surusuro ak mamit nga aglagay iti basket. Alat, kas kadati klays. Mayat sa mga paiso Sakbay ang maturog iti rabe. Mabalay ti aglaga. Iso pa pagsapulan no da gumatang. Ay katuna tata, sursuruan nyo mait. May mayat ngam timapan kayo makikakaruba. Ay wala. Ken adung agpaiso ti kawayan ay bantay.
Ado, ti di na mo ti aglaga. Sayang dagiti kawayan tata. Adu nga talaga ije, adu nga talaga, adu nga Wala, talaga. kwaraw. Talaga nga adu ije bantuan. Bulong at yata ije bantay ang kawayan. Bago tama. Na, di bulong ang pagdiding. Sayang dagiti kawayan tata. Talaga nga adu ije bantay. Ado nga agpaiso ti kawayan ije bantay. Ni apay naulit mo tay. Sorry. Wala kwaraw ko na lang. Way na daw. Sayang dagiti kawayan tata. Talaga nga adu ije bantay. Way na daw kwaraw. Angam kaano ka kadi ama panije bantay. Tumayak mambay. Pumalagnakan tay. Gal. Pumalagnakan. Anta, Kanta mo mabalpalpaan. nakita di deliver ni Aling Rosa kin ni Maling nga mangga nagapo kanu kalingga. Ay mo nagi nagorder. Manungay kasta dapay awanin apan ka member ije paglaklakon ti kwa group. Haan kunak ay. Mano ti may sa kilo 70 portay. Ada gamin nagmimbro ka kanu ko ng kusin. Ay, nagrigatin ti agalay ti kawayan dito bantay kwaraw. Naginan nata pa dito sirok ti Injan Mingaw. Nay, nagadukit ti bunga na daytan nga injam minggaw. Tatakulas. Asino ti akong kuku dito ng Injan Minggo. Kuku dito ng Injan Minggo. Tatakulas. Nicolas Samut alaga dayta. Nagadukit ti bunga na daytan nga injam minggaw. Tatakulas. Akin mula ka diti dito nga Injan Mingaw. Ay, mulak na ita. Nay, apay adi mo burasan nga eh. Tailakaw. Nalakamot nga mintin, dyan minggaw no ilakaw. At adu pa'y ti maalak no aglaga aklangain. Maalak. Ay, bimbro ka. Tailakaw. Nalakamot nga mintin, dyan minggaw no ilakaw. At adu pa'y ti makwartak no aglaga aklangain. Kastaya. Ay, nagdagaangay. Daan. Nagdagaangay. Nagdaan. Nagdaanay. Nagdagaangay. Nasapay may nakasi. Nga mga laprutas. Sila dito yan. Diangkal. Di ba ba? Kwartak no aglaga aklangain. Kastaya. Hey, nagdagaangay. Agi na natayo ba'y man nga rod di tayo. Hey, nagpudot. Oh. Kulas, badung. Nakaturog mo ni tata ba daw? Ay, may sabang pa eh. Tap. Ay, Ay. Nay, nakaturog mo ni kabadong. isungaraw tatakulas. Alangan mo ta panawan ta dito yung agmaymaysa. Imparabaw na pa iti kalugong na iti rupa na. Pangururayan ta amakarieng. Inta pa'y idita. Abay, nagrigat ka nga ba sa akin na ya? Sungarag. Umay ko mapumasyar mo. Dita kas ka di ijay. Kas lang nga. Ilocano pa yung mga puro na to siya. Gusto mat kidi nga mo. Kas lang ay makaikawa. Nalikaw man. Isa pa nagsaon nito yang. Nalikaw yun. Nalika? Ang nga nalikaw. Nalika. Inta pa'y idita ahis. Bakit ito nila sa insurat ni Step nalikaw? Nalika na to. Parabaw na pa'y tikalugong Ay, Step. Pangururayan ta amakarieng. Intapay dita.
Gawin tayo sana. Dapat talungan Kalingat na ka, rin di mo lang malpasan. Oh, di. Anya dumanon na di. Hanggang na 31 lang. Ay, basta da may play, makiday. June 1 to... Bumawin to. Ano ba? Uy. Ay mo niya. Ay, kurang. Dapat ada ti talupay, gayam. Ay, talo ka lupay. Eksakto. Ano dahil iditag nawang kayo? Wow. Lagi din. Wala, oh. Awang batantian niya lakit din nga maedit. Oh, magano da, mo pag-upload. Intapay di ta abanda. Parabaw na pa'y tikalugong na itirupa na. Pangururayan ta makari. Intapay di ta abanda. Ado tinaluum apapaya di ta. Ay, kasta ka di tata. Huston to no agsublita di taoy. Makariing to siguro ni kama daw. Intang ngarutin tata. Kaya't ko timangan itinaluum mapapaya. Bareng no saan nga inibus dagiti bakas. Ado ngamin ti bakas dito'y bakir. Ha? Makaalak ko ma. Ayok. Tinira ng duming-duming. Natagtagi na na to yan, ah. Uy, Guwapo, ah. Ay, lalpas ko. Nato'y sursurata. Jerusa. Ay, Dagiti bakas. Ado ngamin ti bakas dito'y bakir. Ay, makaalak ko ma iti anak ti bakas. Tatarak na. Next. Tatay jay inap ka lang arudin. Da kami pala natagtaga inap mo. So, ano? Basta pasukak tulatan rin si Kinsan. Ayan kaun. Ayan dagiti kakadwak. Hapay ngay. Awang mutin ti kalugong kaw. Ay, alangan ngay nalad ako araw. Ken kulas. Kit adamot bukod da kalugang. Ha? Anya da jay. Ariwawa samot. Ariwawan samot ti bakais. Tagi na panjang. Mang-revise man to script ko to'y duming. Ay na mga ta. Anya da jay. Ariwawan samot ti bakais. Tangadik man. Ha? Ada ni apong kulas. Da. Tangadik. Ano ti tangtangada? Ti kalugong kaw. Inala ti bakais. Sapay nangina da diya kalugong. Night. Kamamag nun dyan. Madi ka tan. Madi kayam na. Tanga din. Limo magpaiso to. Nagkakakak ka mo tayo. duwa nga naman ang gigante. Uy, no. Sapal mo nga kagsumbay burnam. Ariwawan sabot ti bakais. Tangatik man. Ay, anya ti tangtangada. Kabadaw. Ay, ti kalugong kaw. Inala ti bakais. Sapay nangina da diya kalugong. Nay, nagsosyal mo tinda dya bakais. Nagkalugong aw. Huwag nga raw. Ay. Ako nga. Kasano nga ibaga. Ibaga na pa yung mga nalaad nga. Masapol nga ibaga. Kadakala na. Kalugong. Sapay naglaad ko. Ay, saan mo nga ibagbaga na laad ti bakais? Nagkalugong aw. Nagkalugong aw. Hanggang nalaad lata. Ay, saan mo nga ibagbaga na laad ti bakais? Kwaraw. Ha? Apay ko maasaan ko nga ibagbaga. Kat pudnumay. Kas mula imbaga na, analaad ka. Apay ko ma. Anya ti kayat mo asawain. Kit no kay ngingas mo ida. Ha? Uy, saan mo ta? Natataarak mo't nga maidilig. Ayo. May message sa mga sila to. Hangam kasano ka maalang ata. Maalang ata tikalong. Ngayon, may mesa dito. Kulas. Ni, sa bali man Kanya di kayo po sa wine. Basta pang balom sa bali mo. Uy, saan mo ta? Natataarak mo't nga adayo angam day dya bakas. Ay, kasano nga ta maalang ay, kalugong ka. Ay, padasem man abarsakain. Tabarang itinag na ti kalugong mao. Ay, padasa mga agpaiso abarsakay. Nay, tultuladan na kamot tata. Nang puros matan iti mangga.
Kat ilaylayat namat nga ibarsakan ka. Ay, naglukan. Kanya nga tataramida. Tamno malak ti kalugong ka. Umuli ka lang nga, yung tatabadaong. Ay, sapay jak amo ti umuli kay. Ay, umuli ak man nga ron. Ninay, tuladan na kalat tata. Addain naman ti umuli ti murdong ti basita sa nga. Ay, saan mo amadanon day jaya? Saan mo amadanon ti ayan na? Yagyagak ida. Nya na ti yagyag naman ay. Iwagwag. Gunggunan na. Wag-wagig man. Walang nga ron pa ya. Nini, wag-wagig naman. ti basita sa nga. Ay, saan mo na mauli day jay? Tabasit mo't asa nga. Ay, umuli ak man. Wag-wagig. Kwaraw. Nini. Wag-wagig na bay. Ha? Ay, tultuladan na ngagpaiso ah. Nanya teramidak. Isumay, teramidan na. Alagan nga kalugong. Ay, nga namalpas ti drama kat. Alangan nga namalpas ti drama kat sa kanto maraing mait. Ayan, amaring dito eh. Sa ato yung mga tisursurata, cruiser. Ay, sayang ti kalugong ka. Yung kalugong mo tindi ba, guys? Nuan niya ti aramidem, tuladen na mait. Ay, padasem man nga ibarsak da ito'y kalugong kaw. Barang tuladen na kat ibarsak naman ti kalugong mau. Ay, uwan man. Pada sa mga agpaisaw. Eh, Nay, imbarsak na mo't ngagpaiso ti kalugong mo tataba daw. Mabalin tayong ti agawid. Angam, mangantayo pa iti papaya na loom. Ay, uwan man. Wine. Mabalin mo't nga orehang nga tagtagainap ko maday ito. Di ba? Ay, orehang nga Awit tagtagainap. pinanawan niyo maturog tata eh. Ayun. Ayun. Nakonto nga rin ngay katal. Ikorita man ang timaday. Awan ti taginam na kaya man ka nun. Mabalin mo't nga haan. Katam amin eh. Pati dream up. Ngamno ngay masauna. Ngayon natagtagin na mo ba dong ko na natungan dyan. I-final ko lang di last line ko. mangantayo pa iti papaya na loom. Ay, uwan man. Wine. Ado tinaalami kinitatakaw sa papaya. Mangantayaw, tadda pamigsa tayo, amang bagkat kadagiti inala tayo akawayan. So dato yun, tatabada. Rina Lanuza, hello. Watching Hello, you here in Mama. Hong Kong. Uwan, may isang bilis na tere. Busy taga Hong Kong ta day of the Happy Kapangan Day kano. Kuna ni Dayumi. Nakay kailan, Bag amalam kamusta? ko namot ni Alexa Wayne. Ijay tangay, nga grupi. Tuyang badungay. Wayne, to yung badungan. Tuyang badungay nantay. Magaan. Nya, pili. Kita ka manusam. Uwan naman ko makikita. Yak amo day pa. Ay, ba. Ay, si Kajipi Mali siguro nanti. Yan titi rin ko. Nabayagan kayo mat anapan ije bantay. Wine, nagpudaw. Naglinong kami pa, iti sirok ti kayaw. Sakbay kami anagaway. Kat amom kayas iti kawayan. Ay, kitamok ah. San ko lang nga mo, ti aglaga. Magpaisuro akpay, kay Nicolas. Sigay, Ay, tainton Kulas, amaw. Lucas. Kulas. Kulas. Ay, gusto ang aron, gusto ang kalyan. Lucas mo nakakapil to niya. Huwag ang kulas yun ay baga. Wanang kulas. Gusto ang gaya mga Lucas. Nicolas nga napugot ko na na. Nicolas nga mistiso. Ginapudaw na to niya. Kulas laga. Wala nga mo, ti aglaga. Magpaisuro akpay, kay Nicolas. Sige, tainton amaw. Isuro nakmo, tatulungan kang aglaga. Wine, nalakalaan ka now. Sa bagay, nulakit na nakayasan ng tikawayan. Laga-alaga. Ay, naku. Wala na nakayasa mo kay Dilag-ilagan. Wala naman. Di ka labigao nga. Laga-alaga. Dilaglagan. Uy. Dilaglagan, teramiday. At Ay, dapat naku. langin sa line ta. Ano kasjay, adita makatrabaho iti bangkag na napudaw. Nagdagito gamin nga. Nagdagito. Nulakit na nakayasan ng tikawayan. Day talaglagan ti aramidang. Wine, kit at damot langin sa line ta tuyang. No kasjay asan tama pan iti bangkag.
Mayat, takabayatan nga urayan nga agbunga timulat ta. Aglaga ta, tapno addamot ilako ta. Kulas kwaro. Maglaga tuya. Tapos pimal. Isang buta. Uy. Awan ina ita. Sino kadwak? Kwaro. Pimali. Ay, haan. Kulas Pare. kwaro. O, sige. Kawan niya, nakayasam ka din dagiti kawayan kwaraw. Ngayon tatakulas. Kasano nga iti aglaga? Taya bakti ka nakakabalasang. Ta isu ti mangisurukan ka. Napartak ngamin nga aglaga dayjay. Sayang, sapay nagadu ti order ita. Ha? Amo ti kaanakan nyo abalasang ti aglaga, tata? Apay anak laat ka. Ulay babae, no kayat na ti aglaga, awan dakes na. Ay, imbag pa'y kankwana, tamo na. Ado ti babae nga aglaglaga iti lugar da. Isu ti trabaho dayjay. Ay, kastagayam. Pimali. Ay, tuyang. Ilibon. Ay, 11. Sorry. Manong, nalakalaan nga adalan taglaga. Mano nga tawon nga amumon ti aglaga, aday? Jak malagipan, manong. Basta balasita nga pa idi. Aglaga kami iti silag akalugong. Basket. Kan anya pa di ta ang mabalin alagaan. Saan ka di nga uray paypay kat mabalin mo't alagaan iti bulong... Sis, baliktad. Aglaga kami iti silang akalugong. Basket. Kan anya pa di ta ang mabalin alagaan. Saan ka di mabalin mo't ti aglaga iti silag kat aramidan apaypay? Ay, wan, manong. Ang manipod adan ti plastic nga dalupot na. Kimapsutan ti linaga apaypay. Di ka di makupkupin apaypay ti dakdaka matamaday. Wan, manong. Ay, nay. Napartak kamot gayam ang makasurusuro. Nasuruta mon. Naglaing ka ngamin nga gisuraw, aday. Badung. Guarug, Badung. badung guarug. Badung. Amo mo ti aglaga, kwaraw. Untata, insuro nak di balasang akaanakan ni Tata Kulas. Anya, balasang tinangisurukin ka. Saan ang Nicolas? Nagrigat ang masurutan, no ni Tata Kulas ti mangisuraw ta nagpartak nga aglaga. Sayang ka nung amin dagiti adu nga order ken kuana. Isuro na mamangarod, tarugyak mo ti aglaga. At dan na kaya sa kakawayan. Eket mo na, irugi ta nga rudain, tapno maamuam metain. Bisrat ko. Wala na pala dito. Laga na. Bisrat na ka na. Kailangan magbisrat eh. Taong. Na. Basta kasi nga nagpartak panunot. May bisrada mo ni Alakay po siya. Ngitang. Tiyaw na. Leticia Ancheta, Bisrada mo. 315. Sige, mas tupay dito. Nimbagngal daw yung amin. Uy. Kapitan Inting naragsak, Karon apanag buyak, lalo. live view, Ay, watching wala, from tiro ka. Bahrain. Bis itam ti kalamansan. Napay. Piskitan May mo iltog. tayo. Piskitan kalaman sila. Corn kernel. Mabisadan. Uy. Sadang to yung bupon di. Sabaw na di tiram. Sabaw pa lang. Ay, nasabaw ni Retira. Dan din nulukatam nga kas di bato, di ba? Awan, saan na balag ng anak pa? Ang anak ko ta. Nakimri. Sigiran din brown na. Ay, kimri. Ito na. Karasakasan. Ay, naku. Karasakas. Wala. Kimri ito. Silang hijilong buhay nga ka. Wala nagkaray ka bulong alaga. Kiriit. Ay, nilaga na yan.
Ay, nako. Sa bali talaga. Hindi naghangtot na riknada eh. Abay, anda na kami rin doon. Nariknada hindi Dasar ning hindi antay. Di ba sila nang mga dasar ning magkili kung kuno. Wala, sarmingam. Jingato. Nakadagan Nakameron doon. Nakamiso. Magihidam mo da po mo pa inyo. Nay ko nga ay pagbanang Ala kalam. rumenen sa direktor. Nagsabi. Ano ba bagay? Ay, nagsadyang ko. Wala ka sa Ay, katawa. Nakamisot. Ay, nako. Anay ko. Nisuot ka no kaniman. Ay, medyo ano mabanlaw ka. Ay! Oh. Kanya mo. Anay ko, nagsadyang ko. Ano gusto lang di pandong nagisam man. Napadagi sa madang miso. Ah! Kanto mang kagalap tirom. Awan mo ka, kada gitu. Ito na, diyan na, para tutulog. Tas takwa, kilaw tay tikwat. Tirom. Sangko kaya ti kwatitiram nga kanon nga ako ti tiyangko. Ay, iso ay ante, oray no, diyan dumag di maburo tayo. Ati to ya, ata ka jaglalako nga nasukilid ta palengke ngam Madi. jaglalako baka betino ka. Kas lamang nga turkak gamin di. Uy. Kanay na. Ano? Nasa uni ba itong namampay Kas la jupit? turkak di tsura na. Hindi ko tirom. Mhm. Nasa uni ba dong ko nga amom kano ti aglaga iti paypay balasang ka? Una na. Dayta ti trabaho mi ijay lugar mi. Adda intugot ko abulong ti silag. Mabalain nga isuro nak nga aglaga. Ay, nana. Nalakalaang mati aglaga. Basta interesado ka. Alaman nga rod basang. Nulakat amom ti pattern ti aglaga, nana. Nalakaatuladen ti linaga ti sabali. Kas kuma iti basket. Labba. Ganda dumapay. Ay na. Utang ko ana imbag anakam. No masursurok mo ti aglaga balasang ka. Ay na. Pakaragsakak mo't amang isuro kada kayong Tapno maibinglay ko mo't ti amok. Ala, tainton amo kun ti aglaga. Isurok mo ti asino man akayat na ti makasuro nga aglaga. Kwan Sige, tol. nana. Ay, kwan. Ay, nako. Naigurgurod sa man. Nay, hanya tararamida mare. Aglaglagak man iti paypay maray. Amo maya mataglaga. Nagpaisuro ak iti kaanakan Nicolas. Ay na, nagsaya atan day tangar aramidam. May mayat day tanangam tay makimarmaritis ka. Wano makikinkin-noto ka dagiti. Ay, Kada giti adu kuto na. Awan na rara. Bun maray. Natarantanda yan dagda na niya. Una. Puspusipos. pan Facebook, pan YouTube, pan page. Awan. May mayat day tanangam tay makimarmaritis ka. Wano makikinkin-noto ka dagiti awan araramidan na. Mayat nga agpay sa umaray, taad da urayan nga ilakaw. Adda ka no umay aggatang ka kin Nicolas. Wana, may mayatan ti kasta nga araramidam ita. Kastaak nga road, idi ka nayo nak nga umuta. Nya kano. Sige, Kastaak nga. No, kinoldit kasi yan unan. Kusay mo. Nagalibta ka. Magkikita ka kayo ang pinag-show dyan ni Father Manuel. Hmm? Ano kayo pinag-show dyan?
Sa gawid kami Wala, na may nantidiri. ti kasta nga raramidamita. Wen, maray. Takasta akmet ide. Kanayo nakpay nga umutang. Inton aglako kamin kinibadong ko iti basket ken paypay. Agbayad aktaw. Rumbang laang, tanay adon ti utang yaw. Kasanaw kat awan met pagsapulak, maray. No aglako ak ay iti mula may. Sa akla maadaan iti kwarta. Ay, ano sa mo na ti kasta trabaho? Kano nga umay di aggat-gatang iti basket ken paypay badaw. Inton malam ka now. Ila ako mo't dagiti inar... Ay. Ila ako ta. Ila ako ta. Ila ako tamang... Lako tamo dagiti naramita. Ay, nilas tres manan. Kano nga umay di aggat-gatang iti basket ken paypay badaw. Inton malam ka now. Ila ako ta mo't dagiti inaramid ta. Tamnod na pagbayad mo, iti utang mo. Wanda, nasa ni Mari ko nang atidug kanon ti listaan tay jay tersina na. Ado ay ating palista. Kasano, amin abitsin. Sige. Ang ganda mo nga bitsinin nga eh. Ay, Diyos ko. Amin na bitsin, amin na sabaw. Uy, amin. Kasano ka? Kapay nagalakan sa petinapking. With wings. Kasano ka? Amin, awan. Sa bali mo, tinapnapkinam. Kuan ang atidug kanon ti listaan tay jay tersina na. Ado ay ating palista. Kasano? Awan. Awan Awan. ada. Batan. Amin abitsin. Rapo! Ay. Ado ay ating palista. Kasano? Ikatuman di kasano balong. Kasano nga eh. Kaya kastoy may. Kasano. Yun ata. Ultimo bitsin. Awan. Ado ah. Ado ay. Na, nasa unimari ko anang atitug kanon dilistaan tay jay tersina na. Ado ay ating palista. Ado ta ultimo bitsin, sabon, shampoo, kaskada amin ang di tama sapsapol ditaw. Impalistak amay. Iso matlagayam ah. Ang manipod ita nga dan makunasad lain ta. Ikagumaan ta, ti saan akanayon nga umutang. Wen, agawaan ta ti aglaga. Tapno saan ta nga agbibiaglatan iti utang. Female? Female kwanang. Female? Wen samad. Ulan na. Ay sus, Oh, agtututong. Turog tayo pa rin. Kagawad, gumatangak man iti tinapay, kape, kan asukar. Nay, si kagayam tinang isuro kadakwarog. Tuyang kan badong nga aglaga, balasang ko. Imbaga dagayam, kan ka. Ay dako. Ah. Maturog siya pa. Sabi ng hosting oras, panaturog. Tuyang kan badong nga aglaga, balasang ko. Ay, imbaga dagayam, kan ka, kagawad. Wen agyamyaman ni Marituyang, tamunan ti aglaga. Naibagan ni Uncle Kulas, nga umay kanu jay buyer inton malam. Agastaya, agla ko nga rudan ada Marituyang itilinagad ah. Ay wen kagawad. Ay, jay ngay gatgatangag. Ay, uang gayaman niya. Nakimaritis akmutang. Tuyang kwayan na. Ay nga maturog. Ring, Ay, ring. matabaturo. Hameng. Maray! Umay kubayada ng tiutang may! Naglako kan. Un maray! Ay na, nagmayat gayam ti adda sideline na. Saan ka mat siguro nga agsadot-sadot itan? Awan tukit din ti pagbayad mo iti utang mo no kaskasanaw. Saanin maray? Aggagutak.
tapno sa anak amang kurangas. Kasta ati rumbang, Mare. Ti sadot, agrigat. Tinagagat, saan nga agrigat? Siyempre. Kasta la ti biyag. Kuno ma. Ay, Dumi ang... wen. Husto, tinakunam kagawad ko nang. Agkagat, tapno saan nga agrika. Uray na baba ang klase ti trabaho. Basta lakat nadalos. Ala sigay! Ditong tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Junrem. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag. Ay, makakatulog na kayo. 65-77 yan. Ipalitan yoy ng yoy ng... Ay, ikatang ito yung sequence na tayo. Please. Inalainan mo dito. 65. Lalaki pa. Yung series mo. 6577. Tata ba daw? Nyamitin. Tata ba daw? Anday bagakan ka? Anya dayta, John. Ammo tayo mait anatured ni Chip Kwaraw sanaya. Kitwin, mate. Katuturadan, dayta, dito barangay. Biringgi kibilditan. Ibagbagada nga imalakan no kinakapatin inteng iti kanatured. Wey, nagam sinay, masinay. Eish, mo. Ammo tayo mait anatured ni Chip Kwaraw sanaya. Kitwin, mate. Katuturudan, dito barangay tayaw. Awan kabuteng na ni Kwaraw. Ibagbagada nga imalakan no kinikapitan inteng iti kinatured. Wey, niso titimmawidan na. Talaga amay sa kadagiti katuturadan ni Chip Kwaraw. Wey, may isa lang, akatuturadan. Tasyak, tinumero unaw, akatuturadan. No kasta? Nalalaing ka dumanag? Ay, kitwin na. No din nanugan lang. Ake, may isa lang nga wasiwas kaw. Natumban, di danugay. Kaya't mau, tay padas cooking ka. Ay, usan mo't tataba daw. Apay nga asak ti pang ipadasam. Anya nga ron ti bagam. Ay kat, ibagak day tao eh. Saan gayam nga amo ni Chip Kwarog ti dumanog? Anya, saan na nga mo ti gumatak? Ni? Bumatok. Saan na nga mo ti Saan na nga mo ti lip in right? Hawk. Ibagak day tao eh. Saan gayam nga amo ni Chip Kwarog ti dumanog? Anya, saan na nga mo ti lip in right hawk? Saan, tata? Double hook nga eh. Amo na ayamot day ta. Ayun na yan.
Nagbayagan na chip tanod dito yung barangay. San na nga amuta kita? Sana nga mo. Kasla sipat ti balasang ti danog na. Ay, mangibabain apulay. Lakayan ni Kwarog at chip tanod. Awan pa'y gayam amuna. Batoy. To yan. Adda ka di am mo manalastog dito yung kabildatan. Awan mo't amok anak ni madi. Sorry. Adda ka di am mo manalastog dito yung kabildatan. Awan mo't ti amok analastog dito barangay tayo. Aw, apay ngagbirbiro kay tinalastog. Wala. Nabayag nga minay, najak impadpadas adumanaw. Kaya't ko apadasay, no napigsapay laing nagitidanog ka. Ay sos, isagmak mula tabagbagay. No adam mo manalastog, ibagam kanya. Awan lat di kay bagbaga. Laklakayan kan. Apay, ti panagkunam kabailampay laang ti dumanaw. Lalaki kwar. Binilin nakmanan ni Uncle ko ngayon tayong. Kanya nga itimbilin na kin ka, Chip. Ngadda ka no agluko-luko dito yung barangay tayaw. I-report ko kin kwa na. Kasano nga dagiti naglalastog at dumanog da adagos. Kanya nga iti aramidam. Lumaban na kamatin na. Jak ipalubos ang maunaandak. Kanya nga iti aramidam kadakwada. Danogak ida ura pa'y manuta. Ipakita man nga rod kada kami. No kasano ti... kasano. Ada. Kanyak gayam. Kanyak ay taramidam katakwada. Nanugak ida ura pa'y manuta. Ipakita man nga rod kanyak. No kasanom ida danugain. Aw, sige. Ipakita ken ka. Aw, kastoy ti posisyon dagiti saka. Uy, kasla posisyon ti pudpud na boksingero ah. Kat ti posisyon mat dagay ti ima. Kastoy aw, kitam. Uy, kasla posisyon ti ima ni Mike Tyson ah. Kat, kasanungay, no addan di ta sangwanam ti kalaban mo. Ay kahit, danuga ko na dagos ah. Sige man nga rod, ipakita man kanyak, no kasanom adanugan ti kalaban mo. Kastoy aw, kastawi. Awan mo't nakit, awan mo't nariknak. Kasanom adanugan di kalaban mo. Kastoy aw, kastawi. Ha? Awan mo't nariknak. Kastawi. Ani ko? Oh, kasla ka mo't nang sipat iti lamok. Ay, nakapsot pa lang gayam. Sige, may sapay. Madi. May sapay di sipat. Hindi lang. Ha? Awan mo't nariknak. Kastawi. Ano kasanom, adanugan di kalaban mo. Kastoy aw, kastawi. Ha? Awan mo't nariknak. Kastoy aw, Ni, kas kamot lang ang sipat itilamukan. Pigsa nga rag. Kaslamot sipat ti balasang, Chip. Nay, isuntin na pigsa danog ko day jay. Ay, awan, Chip. Talaga di mo amo ti dumanog. Ay, naku. Bakit ba? Kuha ng banang.
Kwan ba? Rumbang nga da ni Kapitan. Tapno linisan na tinagan ni Kwarog Maray. Nay, apay alinisan na. Narugitan tinagan ni Kwarog. Kasano, agdindin na magmutan dito intero a kabildatan. Adi na ammo ti dumanog. Na, saan na nga ammo ti dumanog? Sino ti mga warwaras iti dayta adamag? Ay na. Maamuampay ayan no asino tinaggapuan na no nagwara sa nakaslaasaw. Na, isupay mo't nga ron at chiptanod. Di na mo ti dumanog. Ay, kababain no kasta. Kababain launa yan amaray. Ti amukat na laing mat ni Enteng adumanog. Gan, ay pagaro kumat. Iso nga ti amok na laing mat adumanog ni Kwaro. So I wake up in the morning and step outside. Yeah, yeah, yeah. I said it. Kababain launa yan amaray. Ti amok na laing ni Enteng adumanog. Iso nga ipagaro kumat na laing adumanog ni Kwaro. Ay, Anyan ay. Kababain launa yan maray. Ay, Ibagbaga. namat to. Dagiti ka Ibagbaga. baranggayan. Sorry. Ano kas Ano kas tamat tamat lang lang? saan na po kawan. Ipagarap ko mat analaing adumanog ni Kwaro. Anyan ay. Kababain launa yan. Ibagbaga dagiti ka barangayan tayo. Ano di na malamo ti dumanog. Ikatanlangan at chiptanod. Asino ngay nga rod ti maisukat kan kuana. Ay kat manggita kami na ijay nalayang nga dumanog. Ay, Sino nga tati nalay nga dumanog? Da kami ati dumanog. kaya ka mati dumanog kat. Ikatanlangan at chiptanod. Asino ngay nga rod ti maisukat kan kuana. Agbiro ka na iti sa balay. Kahit asino nga rod tinalaing adumanog ditoy. Ang mga no agin lalaing mat dagita. May sampay man. Ngabinda pa. Buyod ah. Ang mga Diba? asino nga rod tinalaing adumanog ditoy. Ang mga no agin lalaing mat ti sumukat ka ni Kwarog. Kwarog. Ay, sakon. Minihiting ko dagiti tanod ko, antay. Na, itaman pa'y aminiting mo ida. Una, antay. Tapno mapagtali na edmi tilinak ken kapya dito barangay kabildatan. Anya nga iti aramiden nyo. Tapno mabantayan nyo anaimbag to'y barangay tayo. Rinabi nga grunda kami, antay. Nasaya at mat, tanapanunot mo dayta. No adaglukulokaw, i-report mi adagos iti pulais. When tapno pulis timang tiliw kadakwada. Angam kasanungay no lumaban da. Lumaban kami mat Da kamigit din ti butbut nganda. Dumanog kayaw, kasjay. Una, antay. Angam agwarwaras mat dito'y barangay tayo. Adi mo ammo ti dumanog. Nakat, bayam idangag sa ua, antay. Apay, pudno dayta adamag. Pirjin daklangan tay. Adda ka di amit, adda ka di ayamet. Agway. Adda ka di ayamet. Gaway kayo, mama. Pudno dayta adamag. Pirjin daklangan tay. Adda ayamet, chiptano ka di tangog. Tangog. Kanayong mating nga. Pirjin daklangan tay. Adda ayamet, chiptano da di na mo ti dumanaw. Iso nga rod ajak mamate iti agwarwaras adamag.
Ay, tiyan mo, nalaing ka adumanog. Tanalaing mat ni Uncle Mo adumanog. Gag. Manang. Video. Kabadaw, nagkapwam. Dito lang, Maray. Anya ngay day tayo lamang mo dito Likudam. Kabadaw, nagkapwam. Dito lang, Maray. Anya ngay day tayo lamang mo dito likudam. Ha? Ay, awan na ito'y Maray. Kaslamat nakabuti. Arak samot. Ay, soft drinks, Maray. Ay na, di mo nilaman. Amok nga arak dayta. Ginatang mo iti sa bala tersena niya. Una, takasanaw. Di mo magkayatagla ko iti arak. Asino kumati kaduam nga ginom. Kat busy dagiti lalaki dito'y barangay tayaw. At dati mayabak dita, kadwa nga ginaw. Ay, di yung subsobraan da ginom. Anya kumangay ti kabuting may. Miniting ni Kwarog dagiti tanod na. Agbantay da kano analayeng dito'y barangay tayaw. Tapno awan da gugulaw. Agbantay dalay nga. Ni, apay ngagkatawa ka ngay. Ay, uray la dumakkel na ni. Sorry. Kasla ko na kon garo. Sige, kaslaan ko na. Katawa nga eh. Tala. Naron na. Saan ka mamatay? Alpas. Agbantay dalay nga. Apay ngagkatawa ka ngay. Di kan samot mamatay. Ni Kwarag ti kunam. Kino di na mo ti dumanog dayta. Panagkunam kabutang may. Tatanod ki nga raw. Angam di may kabutang. Palpalagipan kayo laeng, kabadong. Saan amasapol apalagipan na kami, Maray? Awan kabutang mi dito'y kabildatan. Ken saan mi apulos kabutang dayta chip tanod. Kiba, dung. Sit lang mo. Inya ka no. Nakasumka nga rod. Da kami ti kwa gaya. Ay. Sinukat. Wala gaya. Chip. Kasla damang mga kung agsit-sit-sit. Ni tatama daw. Nakatugaw ijay sirok ti sa lumagay. Apay nga tang agsit-sit-sit. Agsit-sit-sit. Tama daw. Nakatugaw ijay sirok ti sa lumagay. Apay nga tang agsit-sit-sit. At nga tay bagana. No pa inuman na ka. Apay nga tangag sit-sit-sit. At nga tay bagana. Asit gakman. Sige. Ang no awisan na ka nga uminaw. Agkadkad ka ah. Tagrunda tayo inton rabe. Winchip! Page 2 pa lang. May page 3. Apay nga, nakatakder ka mo ilatan dita. Umay ka na, taginom ta. Ay, sana kanwa mabalin nga aginaw tataba daw. Tagrunda kami inton rabe eh. Nagko na. Ni Kwaraw. Patpatsimay. Naskan nga tungpal kami kan kuana. Taiso ti chip me. Agtugaw kaki din dito yabay ko. Patpatsimay ni Kwaraw. Di na pa amuti dumanog. Mala, agtugaw kan. Tagbartag ta. Dua talaan. Weng, mayabantan to pa'y dagiti lumabas sa lalakay. Dito yung madamdam. Nung mabartak tayo nga eh. Weng. Kuanang next. Mayabantan to pa'y dagiti lumabas sa lalakay. Tagbartag ta. Dua talaan. Weng. Ayabantan to pa'y dagiti lumabas sa lalakay. Umadutayaw, inton madamdama. Nung mabartak tayo nga eh. Ay, kinasayat ah. Maiturod tayon taon nga agkakanta.
Sige nga raw data badong. Aginumtan. Asino ngay... Asino ngay ti kadwam nga agrunda kwarog. Kanay, naplat mo't amin na natanod. Binartak ni kabadong. Un nga raw kagawad. Sapay rabiain. Ay, ginatang ni kabadong diarak dita sa balya tersena. Uray may sakon nga grunda. Anya ngay nga raw. Toy ban. Iso nga... Nyamutan. Atay. Iso ajak ipalubos nga agbartag ni Badong ko, Maray. Tama di ti aramid na numabartag. Apay, anya ti aramidon na aya. Agpuka-pukaw ah. Karitin na amin ang masabat na. Danugan na pay ah. Ay, unayan no kasta. Ti pagdandanagak, makatumpong tuka nga raw ti mangdanog. Nyalaki te, susurot ti magbagakog. Putod-putod pa. Ay, unayan no kasta. Ti pagdandanagak, ang mga makatumpong iti mangdan, niyalat na mabalikas mangdanog kan kuana. Sapay laklakayanan. Ay, unayan no kasta. Ipagdandanaga. Ang mga makatumpong iti mang... Nandat na. Mate? Balik nga raw din. Itadaan. Ay, unayan no kasta. Ipagdandanaga. Ang mga makatumpong iti mangdanog kan kuana. Sapay laklakayanan. Ay, Ay, maminsan laeng adanugan da ni Pari Badong. Saan na makabangon? Ay, wan nga rod maray. Ay, wan gayam, nakakita am ngay kadakwada. Iti damo, adada iti asidag tisirok ti salamagay. Idi na umadan, imakar da iti abagatan. Ijay daan na bartek, aging gaasaan dan ang makatakder gapo iti bartek da. Bartek da? Nyamutan. Batag. Ay, sos, inak man surutan. Madanagan. Ay, Aging sugayam. gaasaan. Diyan. Dad. Bartag da. Ay, Barteg. anagaw. Gapo. Bartag. Bartek da. Idi na umadan, imakar da iti abagatan. Ijay daan na bartek. Aging gaasaan dan ang makatakder gapo iti bartek da. Ay, isumit lagayam asaanan ang nakaaway. Ang mga nutila napanandan ah. Ay, sige maray, tanak man surutan. Talaga madanagan ak. Di ka madanagan, Mare. Tanagronda ni Kwarog. Sino nga'y ti kadwa na nagrunda? Kat kunam abinartek ni Badong ko amin at hanaw. Naturad ni Kwarog, Mare. Maiturad na nga agronda. Uray agmay-may salaan. Lalaki ba? Gurguro. Maring, dagit-dagin tuturay. Tagditin na itong tayaw. Ayun, tangay. Sa baba. Dyan sa baba. Ani bay ko tap na eksaktong alas 3. Maring, dagit-dagin tuturay. Tagditin na itong tayaw. Hey! Dua kami kini tata ba nga bida ita? Hey! Ay, Ah, apay aririingan nyo dagiti matmatong rog, ha? sino ka? Ako namla na sina. Ni Chip Kwarog dita, tata ba Jason na nga mo si Dumanaw. Amok ti dumanaw, tata ba Sumipat tiyan mom. Talaga di na mo ti dumanaw, tata ba Nangagmaw. Dahil ito'y pada matanaw, tinang ibaga. Saan nakakarkarito na? Tapno na saya tayo amay. Agawid kayo, unta maturog kayo, unta ni rabiay. Apay ngay baon na kami ngay. Sino ka mang ibabaon ka na kami?
Mga rod, tanod ka lang mo ta. Itahin tayo mantikin na laing mo dumanaw. Saan ka labanan, tatabadaong talakay kan? Sa ngay, agpada talang may. Delikada, uno siya ti makao ngay. Ay, sige, man. Agungot ka man nga rod. Agawit kan tatabadaong. Tagur-uray kan kanina na tuyang. Ay, aglaban ta pa ya. Siya akong tumo na dumanog. Naglisi. Nalisan Dali siya, ma. Nalisan na. Tanugang kakalapan ng danog ni din ba na kasi. Uppercut nga pa buksay. Siya akong tumo na dumanog. Haps! Uy, nagpigsa di danog mo ngam nalisan ni Tikwarog, tatabadaong. Saan ka labanan, tatabadong kunakmait? Paya saan ka lumaban, ha? Saan ka lumaban, ha? Danugin ka ba na? Haps! Nalisan man ni Chip Tanog. Tanog, ganyamat ka. Tanog ka, ha? Chip Kwarog tumay. Nga, pero ka di babuksi. Na-stress mo na dito yan. Sa ganam talay taro. Sumgod pa ay. Ang kakiday, tamang pa parte mo. Huwag sa marno ka. Ito ganam sa kapay. Saan ka lumaban, ha? Danugin ka ba na? Nalisan man ni Chip Kwarog ti danog mo, tatabadong. Nalay nga glisi ni Chip, ngam di na mo ti dumanog. Ay, taglisi ti paglayngam, ha? Jak kumakayat nga ramidan day tawi. Ngam gapo takarkaritan dak. Awan maramidak, ngam ti lumaban. Nene. Tumakdar ka, tatabadong. Kabalam day ta. Lumaban ka. Nagadumit na between nga glalati ang makita kon. Aw, Abe. sika dyan. Kaya't mo matapadasan ti danog ka. Ikwa, sana Chip. Talaga mamati ako na nalaing ka dumanog. Ay, Ala, tulungam ni tatabadong at tumakdar. Tayawid mo di balay ta. Uwin Chip. Tatabadong, umay ka. Agawit tan. Kunak tumo nga minken ka. Asaan ka nga agin inom? Tano aginom ka, nalastog ka. Anya nga ita. Ni Kwarog tinangdanog kun ka. nag-isagi lang ano din. Dahito yung pangakadinanan ni Kwarag. Kung tanak pa ilang mate. Di ka pa'y makasauuna yan. Limtag nga ron dahito yung pangak. Limtag pa'y day tamay sa amatam. Nagalasan tilangam. Nagalas lang arudin. Nagalas ka lang arudin na tao. Nyamo day. To, yun. Asa sa? Dago sa Pa'y day tamay sa amatam. Nagalasan tilangam. Naglaad ka lang arudin. Na minsan na lang nga dinanag ni Karag na ulawak adagos to yan. Kasta unay ti panangkantsaw mo kan kwa na. Adi na amo ti dumanog. Anya nga ita. Uraya na nagposipos ididinanog na. Kanaw, idi na... Alay. Hindi kalman Alay. Alay. Ay talaga sila, no, alas tres na. Bukirad na. Posipos ididinanog na. Kanaw, idi na udi adin ni. Dentista. Madilat ta. Shout out sa lahat. Shout out iti duduan nga buya. Duwata. Bimara. Mara, manok sunod ba lang? Awan. Mag-ano sa Kanaw, idi adda na udi anang danog kan ka. Ay di mo man ipalagip kanya dagitan to ya. Yak kayatin alagipain. Di mo kayat alagipan. Takas taunay ang naibabain kay day. Madi Basta unay ti Dito istorya na pala Ay, eh. mamuti ka sa Taunay, mo. Kailangan kaya ating ganyan dahita. Ang basta-basta Ay, buldige. Usaran ba't ti panunot niya? Basi. Awan hanga kuri utak ko eh. Bati mo na dyan pala yun. Talaga ti susok. Susok pugaw. Apay no susupam, ipugaw mo lang ni sayang anday. Ang tasuloy. Alagipain.
Di mo kaya't alagipan. Takas taunay tipan na kaibabain mo iday. Ididinanog na ka ni Kapitan. Gaputa saan kang agpaanawa nga agaramit iti kalukwan. Dita, istorya na pailang. Ya lang arodan kaya't adenggay. Tapakaibabay na. Pakaibabay na. Unay. Hello to baby boy. Hello. Baby boy. Ang bimara. Mara. Oh, Okay, may kaka. lagi. Apa awan ni Ipag na? Ipag. Istorya na pailang. Ya lang arodan kaya't adenggay. Tapakaibabay na klaunay daytan. Ah, namumut gayam apakaib. Ay, buldi. Hari nga parang yung kamad lang. Awan mo tayo. Ang magkumkumit pa yun ah. Nagdiak. Diyan mo yung kalambay no dabay na. Ni biniti sino. Diyan ka. Ayun, apay DJ Paiso niya. Baka yung nasawa na. Paritan Ipag. na cellphone. Tapakaibabay na klaunay daytan. Amumut gayam apakaibabay lam. Ulitin pailaan. Anya, agbartek kan tumanay. Ay, sanay. Ulitin pay. Tatalaga ang may kataminan ang ngipon mo. Numakaungat ni Kwaraw. May dagiti tangod. Di daktumot ngamin patpatsain. Nagbartag kayo kitdain, imbis nga gurunda tayaw. Eh, sana na maulit, Chef. Magpaso. Jeff, sana eh. Sure. Sorry, Jeff. Danggang, dang. Kadwate mo auditor kaya. Sure ya. Nalpasan niya rin Ipak ah. Si. Niya iduluhila. Iduluhiya. Ay, tatadi. Oh, ito. Ang singit ko. kitdain. Imbis nga gurunda tayaw. Sana na maulit, Chef. Sana, Sure. Jeff. Sorry, Jeff. Dangdanggan yung tumot nga minti bagbaga ni Tata ba daw? Katawan mo't nasayat nga ibaga na. Meron sa'yo. Ginawis na kami ngamin, Chef. Jeff, sana, Jeff. Imbaga kada kayo nga grunda tayaw. Ngam nagiinom kayaw. Eh, Sorry, Jeff. saan min nga ulitan, Chef? Ano nga mo ulit, Jeff? Uray ayaban na kami ni Tata ba daw? Saan kami namapan? Sakti patsin nyo ta sakti chiptano diyaw. Uwan, Chef, nalawag. Kwanban. Kwanban. Kwanang banang. Banang. Second to the last kun. Sila kaya iyo tin may video ah. Rel. Ayan na, adidya. Second to the last kun. Nagrunda magayam dagiti amin at ano ni Dirabi. Maray. Wen Mare. Kalpasan ida. Kalpasan nga inong tan ida ni Kwarog. Bimara, Yan bimara. na yun. Yan nagasidog. Makita tabo. Tiyago. Filter punto. Nagpuntero pa. Dagiti amin at ano ni Dirabi. Maray. Wen Mare. Kalpasan nga inong tan ida ni Kwarog. Ay, rumbang laang dayjay kadakwada. Tamade tinaramid da. Ket nimot nga iparibadong. Kumusta mo't nga tan? Permemot kano ang ay nung tan ni Marituyang. Ay, iwarwaras ng tumot ngamin. Asaan akabailan ni Kwarog ti Dumanog. Di pinanaknakan nan ti kinalaing na Dumanog. Tagtagibas si tandan tuma. Ngamin ti kabalan ni Kwarog kay. Gapu siguro at anakutong. Ipagarup damutin nga awan kabailan na. Ay, saan apilyan ni Inteng at Chiptanod ni Kwarog? No di nakabailan ti Dumanog. Wano di nakabailan nga aramidan ti trabaho na. Medyo lang palitan na. Boss niya. Ibaga nga, iplasyo ano, picturean na, kap na pumin. Ag-replik basit. Pumudawak basit. Nagrunda kayo magayam amin na tano di Dirabi. Wan, Tata ba daw? Nakita mi dagiti dayaw ang naglalaing nga gulo-gulo. Ay, intarayan nyo ida. Nakita mi dagiti dayaw. Na-blend nga talaga natin. May kawak pa kayo dito sa Samsung. Hindi nagkana jay. iPhone nantihin na dyan. Nagrunda kayo. So kahit ko kahit ni gamay. Awan, mapainan na lang agaplo. Kahit nasalaw mi dagiti dayaw ang nalaing nga gulo. Kahit intarayan nyo ida. Sana?
Sinango ida ni Chip Kwarog. Ay nagturudain. Anya tinaramid na kadakwada nga eh. Pinaturog na amin ida. Sa nga pulod ako naman. Ay na, amin da. Dinanog na jay maysa. Idi kwan, dinanog naman ng jay maysa. Idi kwan, nagigiddan at dinanog na idan. Madi. Nakadumo nga imanan. Idi kwan, pinagigiddan na idan at dinanog. Hindi kwan, tinanog naman ng Jamesa. Hindi kwan. Pinagigiddan na idan at dinanog. Ay naglaingan yung pinagigiddan namin ida. Sinuruan gam ni Kapitan Adumanog ni Chip Kwarog. Nupod no adinanog din nanugan. Nupod no adin nanugan. Pusman. Parang kinini pa daw. Ay, nantihin na ta. Oh, kita. Nakita ko na po. Mano nga tibiyos na. Ay na, gaya man. Manabiyos na nga eh. Ay naglaingan yung pinagigiddan namin ida. Sinuruan ka ni Kapitan Adumanog ni Chikwaro. Nupod no adin nanugan gayam. Talaga nga ipakat na tikinalaing na Adumanog. Kasta ka day. Ay lumabas ko man ni Kwaraw. Tasaludwak man. 2.7. 2 million niya kaya. Dapat takay tagmatigsa, takay tisikat. Uy. Nagtibadan talaga ko na. Ano nga? Ano sir? No, adda ko ba? No, adda ko ba di? Sikat, tatagito yung nakapakit. Napagliing yatang kipitsa. Wala ko nakita. Pero sa pagpapakit ko na pala. Ito mo yung bida kaya. Tamo yun. Ay natatabadong. Saan mo nga min nga ibasar ti kabailan ti may sa tao, gapula ang itilanga. Na. Buldigi. Langa na. Ay, di barako. Itilanga. Na. Kuna man balong gapula ang. Baka adupay prutas da. Sayang. Tante, nagtabako. Tao. I-trim na yan. Mati. Hindi mo natasa. I-trim ah. Tapos nagalak pa'y cake, kas kadasalan. I-trim at lang di ba? Ala, man dahil takalim ta ipang ko MPBC ko. Salad niya. DCWT. Saan mo nga minya iba sa arti kapag tibay sa tao? Gapula ang itilanga na. Ala sigay! Ditan tinagipusan ti sa balipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Junrem. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kami, titingkay panagdangan. Coffee break po muna. Break muna, break. At break tayo tayo. Break. Break tayo pa. Ito kan, Bimara. Pwede na po.